and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapustang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Shit. Dili may mo palayo kang nga dili ko masayod kung asa ka paingon Lili. Dili may mo. Tawagan ko siya. The number you have dialed is either unattended. Shit! Shit! No. Lili. Lili, hain ka. Lili! Oh, Lili! I'm on my way. Nanawag lang ko pag siguro nga okay ra ka. I'm glad that you are. Magpaabot na nimo din sa hotel ni Tita Divine, ha? Take care, babe. I love you. Bye. Hain na siya. Paingon ako na siya mabalik din ni Tita. Maayo kun mao. I will miss this place. Labik siguro, dili na kita bubalik pa din sa Pilipinas. Nasayod ba ang imong ginikanan ni Ana? No. Gisultihan ko lang sila nga ubanan ko kamo si Larry bisan asa mo paingon. And they just gave me their blessing. Oh, good. Kabugyod ni Larry ang gilatid alang sa usag-usa. Busa siguro nga makuha mo pagbalik ang pagbati sa akong anak. Aron sa ingon, Hennessy, dili na siya mulingi pa sa uban. Yes, Tita. Buhaton ko ang tanan to win Larry back. Ug makalimtan na niya sa hingpit si Lily. Ganina ka pang nagsige og totok nga ng imong cellphone. Kaman may buot ka bang tawagan? Wala. Putlon ko na ang tanang koneksyon namong duha ni Jason. Larry. Ay! Pasilid! Gilabay mo ang cellphone sa loud! Hala! Siya ang nagpalit ato, Lola. Di lang ko gusto nga tingali matintal ko. O baka siya manawag na ako. Basta mas maayong ilabay na lang. Ay, apo ko. Hinaot pa unta nga magmalinaw na ta sa hingpit sa dapit nga tong adtuan Lola Taling. Hinaot pa unta. Magsugod ta pa kung kinabuhi. Layo sa tanan nga nakaila nato la. Ug magamit ta kining kwarta nga gibilin sa kung mga ginikanan nimo Lola. Lili. Asa ko kamo pangitaon, Lili. Lola Taling. Asa. Wa ko masayod kung asa kong dapita magsukod. Kaganiha pa ko nga nagsigig drive pa panuwa ko'y klarong paingnan. Shit. I should be forgetting you, Lili. Biyaan talaga sa higpit aron kalimtan ko ang atong kagahapon. Pero niya, mura kong buwag nagsigit tuyok-tuyok sa pagpangita ni mo. Nganong ingunog sa dili ko makadawat ka imo kong kipiyaan sa huwag pagpananghid. Nganong ingon naman lang nini ang kasakit na akong gibati. Nganong dili man kahapon sama sa usa ka igsuon ang pagbati nga gibati ko alang nimo. Nganong man. Shit! Lili, please, come back! Wala kong makasabot sa kong gibati karon. Bisamot akong kalibog! Tawag pag-usap. Makapila na kumudayal siyang number, Tita.
But I can't reach Larry. Leche. Hain ba tayo siya paigon? Sa iyang opisina, gitawgan mo na ba ang iyang opisina? Kaganina pa. Ug bato sa sekretarya, nga wa kuno mahiadto si Larry sukad kaganina. Tawgi pag-usab, Hennessy. But Tawgi. Alas 3 na sa hapon. Nasayod siyang baon na karong orasa ng iadto ta sa airport. Paano paghihapon si hangtod karon? yes, tita. Yeah. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Cannot be reached paghihapon ang iyang numero. Leche! Sabi ko magbatod niya kaganina nga paigo na siya dinhi. Apan ganong hagtod karon, wa pa man siya maabot, leche! Tita, calm down. Ni anak ka to siya karong taod-taod. Leche! Tita? O gano'n pag na-stress man ko, kanasayod bag kong imposible pag magkakita pa sila si Lily. Tugod kay, nagpalayo naman eh. Ha? Mi palayo? Yan na siya. O ayaw na lang pagpakisayod kung unsay mga paghitabo karon ha. Pasalamatin na lang ko nga tugod sa kong kibuhat. Higpit na silang magkalakyo si Larry og Lily. But I'm mad. Litsing anong wa pa man mabalik si Larry hangtod rong mga orasa. 10 minutes more. 10 minutes more og mamiya na kitag-ikan din eh. With or without Larry. Unsa? Pero tita, dili ba mo mabiyata nga wa si Larry? Unsa na Muapa siya. Nakasiguro ko ni Ana. But tita, Trust me, Hennessy. Muapa siya. Kay wa na sa iya kinabuhi si Lily. tita. Naglak na kinikiabangan nila ni Gina. May kandado na sa gawas. Oh, shit. Gina! Sir? Wa naman nagpuyo diha, sir. May pahawa na. Unsa? Karusa lang. Kaganina, gyoy. Nasayod ka ba kunahain pa yung si Gina? Kunahain siya mo balhin? Wala na ba, sir? Migingo naman to si Janga. Ato na si Japuyo uban sa iyang hinigugma. Ang yang kauban din is bay. Si Lily Manang. Nakailan ka ba ni Lily? May balik ba sila din ganina? Wada ba ko makakita nga may balik din ni sir? Paabangan ko naman ni Slain, God. Unsa? Okay. Bilapas na sa oras nga akong gilukway sa pagpaabot ni Larry. Let's go, Hennessy. 5 minutes more, tita. No. Alas 3:30 na. Malate na kita sa atong flight kung maglangan pa ta o magpaabot pa taglaing minuto sa pagpaabot ni Larry din sa hotel. Don't worry, ha. Musunod siya. That I'm sure. So let's go. Okay. Mami? Iho! Diin ka magikan. Ganun karon pa magkamabalik. Babe, you came. I'm sorry. Nadugar. Diin ka gikan. Dito ka ni Lily? Don't say no, kay nanawag mis opisina. Ugwa ka mahiad to, Larry. Uwa na sila si Lily, Mami. May palayo na siya sa hingpit na ko. Og naguol ka? Nagsabak siya sa mga anak. Oh, Larry. Nasayod ka kung asa mo sila pagitaon. Labig siguro ga, may balik sila sa ilang gigikanan. Nga dapit, dili ba? Wa man. Wala sila dito mamauli. Unsa? Unsay wa? Wa na masayod sila sa Gina. Kung nasa mo paingon sila si Lily ug Lola Taling. Milarga na sila pala sa Subo. Unsa? Don't worry, babe. I'm sure nga kung muda ko naon niya ang inyong anak ni Lily. Mangita gid ko ni nimo. Hennessy. Oh, wait.
Wait. Wait, una muna ako sa labi, ha? Kalit ka naglain nagakuntian. Mag-CR sa kus ka diyon, ha? Mag-CR sa na lang ka na mo, tita. No. I'm sorry. Lain ka nagakuntian. Una na lang mo. I won't be long. Okay. Let's go, babe. Leche. Puiset, animal. Tawagan ko akong tao. Leche. Matod niya nga may paigon sa pier. Leche! Hello, madam. Buiset ka! Madam. Matod mo nga gisundan mo og tarong sila sa lili og gayatat sila. Oh, madam. Gisundan mo na to na ko sila. Ang katapusan sulod nila, madam, dito, spare. Iningon mo ka nga. Dito lang kuguto kay naibaw na kang asa sila pa. Animal ka! Wala ni mo tanawa kung unsang barkuhang ilang gisakyan. Inga mo ka nga, okay na. Buiset, animal! Dili sila paingon sa isla, buiset! Nang larga sila dapit nga layo sa sugbo. O karon, wala tabasayon kung asa sila paingong animala ka, buko ka! Ha? Unya, sa din na ko, madam, na inga mo ka, hindi na ko masunod. Buiset ka, leche ka! Animal! Asa sila paingon? Dili bahibog dili ko basayon kung asa sila paingon. Dili bahibog bakalig kawas pa sila gikan ako. Nataguan ko nila sa pipila ka tuig. O di na ko busugot pa nga mataguan na usab ko nila pag-usab. Dili na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!